I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. Hello guys, naa na pud daron no. Abot na pud no. So karong adlaw ipakita nako sa inyo unsaon pag steam ang protein bag no. Ibutang nato sa steamer. So kaning naa sa kong luyo, mao ni siya ang naibaril, naigaso-aso sa luyo kay gi-steam na nako ang protein bag. So lantawan ninyo pag-ayo no kay usa ni sa mga pamaagi sa paggama sa mushroom. Sa mga interesado o sa mga dili interesado nga mainteresado na pod, so atong obserbaran unsa nako pag steam ang mushroom, ang protein bag. So palihog ayaw ninyo kalimti pag-like, pag-share, pag-subscribe sa akong channel. Kung ganahan mo, updated mo sa akong mga videos, pinduta lang ang all bell dinha para updated mo sa akong videos. So dili na ta madugay atong usisaon, atong uting kayon giunsa nako pag proseso ang paggama, ang pag proseso sa pag-steam sa protein bag no. So daghang salamat guys sa inyong paglantaw. Ayaw mo bitiw kay para naausab mo makatunan kabahin sa mga agrikultura sa maniini akong gibuhat no. Part po ni siya sa agriculture, sa agriculture ning mushroom. So daghang salamat guys. God bless us all. So mauna na no akong gidauban ang kwan. So gitakluban ako, gidauban ako ning mushroom na ani siya sa sulod. Naani sa sulod atong abrihan kay bago pa man eh. So mao ni siya no, gibutangan ako og bato. Pero sa dili pa ang tanan, ang tubig dai nga akong gibutang diri is diri kutob no ang sa steam sa ang tubig niya para muhatag na siya og steam sa mushroom nga mastiman ang mushroom. So ako siyang gitambunan og sako mao ning ibabaw nani sa mushroom, ako siyang gitambunan. Ako lang tiiro no. So mao na siya sa sulod. Ako na siyang gipile sa sulod, pahigda ra kay para dagan masulod no. So mao na siya sa sulod, then akong gitambunan og sako para mabuot gud siya pag-ayo, no? Ang uban na ginabutangan pa na nila panapton dagan kayo para tambunan gud siya pag-ayo. Dayon gibutangan ako og bato. Dayon gitambunan. Actually, kuan mo gina siya sarado mo gid kay tanan eh. Sarado kay ni ang pag kuan sa mushroom no, pag proseso aning steamer, pag steam sa mushroom. So mao na siya itsura oh. Ako pang gipakalayo ang sa ilalom no. Gipakalayo pa nako. So mao na siya itsura. So ang atong pag-steam sa sa protein bag 6 to 8 hours. So 6 to 8 hours. Para nako mao ni siya pagpatay sa mga kagaw puno, sa mga bakterya, para malimpyo ang protein bag nga katong gibutsan sa uhot ug sa sudas. So para malimpyo, mapatay ang bakterya, dayon ready na siya para sudlan sa similya sa mushroom. So ana lang no ang pagproseso sa mushroom, pag steam sa mushroom. Wala lang nako kay gidimo ang pagsulod dito sa sulod. At least makita ninyo nga nakapile sa sulod. Nga nato siya tubig dito na stand, dayon gipile nako ang protein bag. So ang mahitabuan na magbukal ng tubig, dayon magawas tong steam niya. So mastiman ang protein bag niya. So
at least may idea na mo gamay no giunsa nako paghimo ang pag-steam sa protein bag para sa mushroom. So mao na siya no, pakalayuhan sa ilalom. Sulod sa 6 o 8 ka oras. Syaro dili mapatay ang kagaw ana. Patay jud. So dili po dali ang pagproseso og mushroom no. Medyo kuti-kuti po dya. At the same time medyo dugay-dugay. So antosad ni ang pagama og mushroom. Hopefully successful pod ang pagmaneho ni ini, kaluyan ra pod sa Ginoo baso na successful. Mao na siya itsura no. Mao na siya itsura sa pag-steam sa protein bag. Baling asuha kayo, kahilak po taan pero sige lang, mauman ko na kinabuhi sa mushroom grower. Kinahanglan gud magpaaso, kinahanglan magpakalayo para makahimo og mushroom. So dinay lang ko to guys. Daghang salamat sa inyong paglantaw ug palihog. Ayaw mo kalimot pag-subscribe sa akong channel Sam's Vlog Bulag para daghan mo makatunan kabahin og agrikultura. So God bless us all guys. Thank you. Bye bye.